Misaka og 32% ang mga kaso sa tipdas ug rubella kun hangin-hangin sa Pilipinas ni adtong 2025 base sa pinakabag-o nga datos sa Department of Health kun DOH gikan Enero hangtod Disyembre sa miaging tuig. Misaka ang mga kaso ngadto sa 5,123 gikan sa 3,880 ka kaso nga natala ni atong 2024 sumala sa DOH kapin sa katunga sa mga natakdan sa sakit nga mga bata nga nag-edad og 5 anyos paubos. Lakip na ang mga wala pa mulapas og 6 ka bulan ang edad. Ang kadaghanan sa mga kaso kansa milangkob og 73% wala na bakunahan batok sa tipdas kung diin ni adtong Disyembre lamang adunay 405 kadugang nga kaso sa tipdas ang natala. Tungod sa pagsaka sa mga kaso sa maong nga sakit, gidasig sa DOH ang mga ginikanan nga pabakunahan batok sa measles ug rubella ang ilang mga anak sa pinakaduol nga health center. Ang kalainan sa rubella mao ang matang matud pa sa virus nga hinungdan sa sakit tungod kay ang tipdas gitawag usab og German measles gikan man sa rubella virus, samtang ang tipdas nga nailhan usab nga measles mugna kana sa virus gikan sa Paramyxoviridae family. Pareho kining mga sakit nga makatakod pinaagi sa hangin, diin mokatag ang virus human muubo o manghatching ang usa ka tawo nga aduna niini. Gipahibalo usab sa DOH ang pagsugod sa usa ka nationwide immunization program nga nagtinguha nga mabakunahan ang 11 milyones ka mga batang Pilipino nga sugdan sa Mindanao. Tungod kay dinhi makita ang mga rehiyon nga adunay pinakataas nga ihap sa bag-ong mga kaso sa tipdas ug rubella.